karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Nagpahaba na ni Mugmayo ang imong ginikanan? Paluway ka, Alexa! Hoy! Salbahis kang dako! Mali mo magitulog siya! Panuhay ka, bayana ka! Nagbantay ka lang! Ayaw na lang kong hagitan ninyo, day. Kay naanad kong kinitkitay ang kukos amo. Awan sa man, gusto mo nga akong tiwasan, ha? Bantay ka lang na kung bayhana ka! Hoy! Iyan! Oh. Iyan, gibikogan ko! Ha? Lira! Lira! Pamati mong duha, ha? Taas kong pasensya sa mga tao sa amo nga mga buangon. Pero, mubo ko pasensya ninyong mga tao nga mga dato kunuhay. Pero ang mga batasan, labaw pa kaubo sa irong may labi sa utok. Uwat na ko na yung panuwaya ka! Oh, manugutong maghuwat man ko nimo. Ngiga mo na, bala ka di, oy. Iyan! Iyan, hawasawan ako dito sa swimming pool! Dali, ma'am, beautiful. Soda yung sa bahay, dali. Ah, sige, kimutago ko. Askan ni Dr. Gagul. Trindi yun ako video ba? Mayong pagkapalag sa duha sa swimming pool. Murag yun, mga troso nga, gipanghagbong. Binoy! Hain ang salbahis ng Alexa! Nitago na, sir. Karoon lagi kang bayhana ka! Lagi, nitago, oy. Iyan! Iyan, hawat ako! Uy, ano? Boyo, misunod sa bayas kurdapya. Sila riyang. Hain sila, Pinoy! Ay, hindi ka pa bumikap sa mata lariyang. Hain sila! Nangutan na di ka. Di lang ko magsabay kay di man kayo nagsweldo na ako. Bisat! Gago! Ikaw, gagi. Hoy! Gawas diha! Panaway! Gawas, Alexa! Pakumutar ko ng naon ng babihana! Alexa! Gawas diha! Unsan sa ding kagubuta, ha? Iyan! Tito! Pa! Nakakita ka ba? Basa kami si Lira, oh! Kay gitukmod mi sa imong asawa sa swimming pool! Unya? Kinahalang patagbo ng asawahan mo pa! Wanay batasan! Nga no? Kamo? Doon na mo'y pamatasan sa dihang misong mo sa iyang ginikanan sa apartment nga akong gibutangan nila. Wa, dili ba? So, patas na mo karon. Pa! Nagganong mahimong kadaot ka ng asawa ni Mus atong kinabuhi! Ikaw mo'y nagdagubot sa mong kinabuhi ni Alexa iyan. Human sa mong kasal, malipayon ug malinawon kayo mi si Alexa. Apan sukad lang miabot ka, nagkagubot na ang tanan. Buot ipasabot ana nga ikaw ang nagdagubot dinhi sa akong panimay. Pa! Anak ko ni mo! Unya mas paboran ni mo katubayanan! Asawa ko si Ayan. Og dili ko musugot nga imo siyang pasakitan tungod lang kay gitukmon kaniya sa swimming pool. Bisan ka ba garas sa panit sa akong asawa, dili na ko palabyon iyan. Timani na, oras nga garasan nimo si Alexa, adto ka na mo puyo sa imong lula sa probinsya. No! No! Dili ko dito ba? Kung dili ka dito, pues, sundang among balaod ni Alexa. Dini sa panimay. Nakasabot ka ba? Og niya pa, isip imong manager, tahuron mo ang tanang desisyon ni Alexa. Nakasabot ka? Pero... Nakasabot ka ba?
Sumaga ko iyan. Nagkasabot ka ba? Opa. Mayo. Lakaw. Kaligo na mo og papaulia sa ila karaslira. Tito, Usa na lang nimo kasayop lira. Og dili ka na makatunog nining panimaya. Mukalakot. ayaw biigit pagsugot ha. Nga katong Alexa umuhawd ining baya iyan. Anak ka! Ikaw mas dakong katungod ining baya kaysa asawa sa imong amahan. Pauli lang unas inyo, Lira. Ha? Labad ako. Gusto kong magunaw na. Nahilom naman sa kawas. Ma'am Beautiful, makagawas na ka sa bodega, ma'am. Oh, human na din ramas amahan ug anak. May noon. Ma'am, Oh, sure ka nga human na ang drama? oo to, anak. May pauli na sa ila si Larian. Si Ian Sab, nakasabaan siya nga mahan. Okay. Salamat nga wa ka musulti nila ha. Nga ni ako din mo tagos butika. Oh, alalay man ko sa mga bida, ma'am. Sige, sige. Mubalik na ko sa grahian. Tuot tinglis iyan nga magpadaog-daog ko nila. Di na mahitabo, no? Niya pamili ka sa gawas. Ako na'y magsuri sa gibuhat sa kong anak diya nimo, Alexa. Okay ra, Ed, uy. Nakasabot man ko niya. Iya kong ipareha sa mga sugilanon sa sini nga manghukok lang ko nimo. Ugma, mahunang unang adlaw sa inyong pagtrabaho sa Figura Butik. Magkauba na mo kanunay. Usa lang ang ihangyo na ko nimo. Unsa man ha? Kung pasakitan ka ni Ian, sultihig ko. Okay. Ayaw pagsugot nga siya ang modominar nimo sa trabaho. Ikaw ang labaw og posisyon niya. Busa barugi ang imong pagka-manager. Atood. Doon ako'y gipalit nga sinina para nimo ugma. Ug mo ni isulob sa unang adlaw sa imong pagka-manager. May general meeting ugma. Gusto ko nga mutahod kanimo ang tanang empleyado sa Figura Butik. Hain ka man karon iyan. Paingon ko sa Figura Butik. Kinahanglan magkuna ko ni Alexa dito. O nang na karon sa imong pagpatrabaho dito. Oh. Tanawon ta kung asa kutob ang mahimo ng Alexa batok nako. Kana, yun. Ayaw git pagsugot nga deron ka ng bayhana. Sige. Bye na. May general meeting mi karon. Kinahanglan una ko mabot. Mingaw na dito yung gawas. Muna na ako sa conference room. Nagtuog kang makalupig ka na ako, Alexa ka. Good morning, Ian. Nag-una day na ako ang panumay. Diri ka sa pikas lingkuranan iyan. At bang mo si Alexa. Mura gidugtunay nga manager sa iyang purma ni Pihanay. Abi na ko 10 a.m. pa ang general meeting. Naanda na sa imong inahan nga mag-una ang meeting sa staffs. Sa dili pa ang meeting sa tanan. Oh, wala ko may bawin eh. Tungod kay wa ka mangutara. Gusto kong kita una mag-meeting aron mahanay daan ang kausaban sa mga posisyon. May usa pa kabuan si Agnes alang sa transition period sa dili pa siya hingpit nga mobiya na to.
Nahibaw mong tanang staff sa dakong kausaban. Duha ka posisyon ang mausab. Bago na ang manager, ug doon na siya'y assistant manager. Lole? Day, Lole. Ay nga no naman sad. Napak kay kwarta diha. Ang sao naman sad ni mo. Ay ako lang unang gamiton. Total. Magpangayo man ka ni Alexa. Hoy, Dodo. Pagbaton sa kaluoy sa atong anak ko, sa kabaya. Uy! 5 for 1. Di na tamaikog mangayo niya. Uy! Kinaan naman siya trabaho. Paghilom, oy. Dili sa yun ang trabaho nga gisangon sa imong anak. Manager na siya sa dakong butik. O wa siya experience anang trabaho, Ada, marunong tong anak di mo, uy. Artistahon ko to. Kaya na niya ang pagka-manager. Unsay imong proposal karon, Alexa? Akong gustong ipaabot sa board ang pagbutang og menswear department. Pero wala ka focus mo sa gowns and ladies wear sa una. Lahi na ang sa una, lahi na sab ang karon. Daghan na kahit ang kakompetensya. Di na sa yun nga kausaban. Dako na gustuhan. O maginahanglan tag mga tailors nga mga maayo na. Imo na nagtrabaho iyan. Ah, Ikaw na'y bahala nga mo plano sa menswear department. kakuyaw gud mo. Approve na ang proposal ni Alexa iyan. May budget na kong gigahin para ara. Unsa ba? Anha mo mapakita kung unsa mo kamahal kini maong butik iyan. Hilas bayana. Hilas gud. Giluto na ko niyang daan. Mo? Liman. Gihatagan kag labad sa o nga unta. Anak mo kastag is butik. Laliman ka? Adto bagid ko mag-submit sa kong mga proposals o reports kang Alexa? Hawa siya'y angay. Nagpalapad lang na siya sa papel, aron ingnon nga kamao siya. Bisa na tinuod, bugo siya. Buisit, Behana. Buisit! Ugba, may meeting na sabi. Inom ana, oh. Aron mawa ng imong kalagot. Ayon si Ian, nauli na ba? Wa pa. May meeting mo ugma, dili ba? Oo, pero tuan na sa tingali to ni Lira. Tawag ka. Papauli ah. Huh? Isip iyang manager o akong asawa, may katungod kang disiplina niya. Didi na siya sa pag-inom panahon sa trabaho. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!